sige, nanaga pa ninyo alagad sa kanginan. Trifong pa, Barilio Morales, asap kita always say a prayer. Pero di na maglangan ni Gala, ang sa tampok na tungatagan o pagtagad, pinadakinis usa kabana, na magtago lang sa nga niya, Voltaire. Lain sa kong sakit sa akong pagkatao. Ako'y tao nga madamguhon kayo. Kada tagpilaw na ko, damguhon din ko. Usahay rabasad sa matinuod. Nakasudyo og trabaho nga usa ka security guard. Usahay maasahin kong meteryo. Usahay anak ko sa bangko. Usahay sa mga mulsad. Maam ko na yung dagan sa mga pagitabo. Uy, Voltaire. Bango na, uy. Udto na. Unsa ka rin? Bango na diha. Udto na. Ay, lain na, uy. So, unsa naman sad, ha? Damgo na sad ka. Oo. Lain na gis kong damgo, eh. Mao kag yun. Kadatog. Dahil ingong nagdamgo ka. Tinuobit na ka rin. Nagdambog dyan ko. O murag na tinuod. Unsa naman say damgo nimo, ha? Kini natuog ko ko sa kong damgo. O nga kong damgo, nga natuog ko nga gidamgo. Oy, Voltaire, klaruhan na, oy. Klaruhan ang damgo nimo. Unsa laging damgo nimo? Kuan ka rin, sa akong damgo lagi, nakatuog ko ko. Unya, nagdamgo ko sa akong damgo. Ikaw ron tuhan na ko, wag gid mo ilaro, oy. Unsa lagi imong gidamgo? Doon ako rin pukaw na ko sa akong damgo. Sa may nagpukaw sa imong damgo? Bati ko ng kagnaong. Ako imong gipasabot, ha, Voltaire? Ako ba? Dili ikaw, oy. Na ako may nagpukaw nimo. Una, hindi ka man bating naong. Klaruhan na, ha? Lupya ka ron. Bunga, ginig matuog ko. Damguhon mo ko. Unya, matinuod na ba? Nagipukaw kag batig naong. Hilaway, balik. Ligo na ko, eh. Baday, duty ka ron? Karon pag gabi, babali na sa kukuan. Atos ba assignment? Gibalhin ka sa bangko? Bangko Boroy, new assignment. Kuan, murag kuan. Sa ilang mi. Si Mi. Interior ko. Sementeryo. Sugot na saga. Reklamo ka, arwa ka na trabaho. Kuyaw kay ng menteryo, oy. Kuya Boroy, ay. Malingaw, hinoon ko. Yabag na, si malingaw kong taong ka. Abi ni mo ka rin, live yun nga isina nga kung makita de sa misteryo. Mag-date, magtinudya ka, ibabaw sa pantiyon. Sa? Oo, kaya na ko, eh. Ato rang silingan, mga minyo. Mga na sila mga kalag, nga naisalaag. Doon na kay nailhan? Doon na mo lang. Tanaw na sa ko. Maoday na inig pauli ni mo ako mong pahimungtan. Natural. Ikaw ko'y bandahan. Maodi ay ha. Mahog na lang di ay kuanis ka ng kuan imagination. Ay, nagreklamo, oy. Sige, ito ko. Karos na makasweldo ni mo, oy. Ugmat gali. Pamalit yung mga decoration sa Pasko, ha? Pagkatayo lang nagmatubitan ako kadina di amor, oy. Dekorasyon na na. Ay, abot yun. Alam mo, duty na ko sa sementeryo, mag-iagid ako si Baylaktoy silang bahay. Inom ni, murag desperado ba? Magkatakan og mahay. Nag-uyo na si nanay ko ug nanay mo. Nagsabot na si tatay ko ug tatay mo. Ang kasing-kasing tang duha magmalipayon. Hiusahon kita sa salag sa kaminyoon. Giandam na ko ang tanan. Nagahulat in town sila sa simbahan. Ani-ana hasta ang mga bisita kay sugdan ng atong kasal o kumbira. Ang kulang na lang mauang imong gugma. Hangtod karon ako wa pa nimo sugta. Ayaw pakyasa ang salag sa kaminyoon. Dawata na kinggugma ko sugta in town. Dawata na kinggugma ko sugta in town. Oy! Oy! Toy! Ay, bay. Saban, ha? Agkira ko, bay. Agkira ko. Agil ako, ha? Sige, bay.
Okay, kibay, Voltaire. Ay, hapit sa ta. Inom sa ta. Duty ni ko bay. Ay, bawa ko bay. Ay, bawa ka sikyo ko. Bawal na to ang inom. Shot lang ba, shot? Salamat lang kay bay Laktoy. Kining, ayun na. Ikaw rin ko sa? Hindi si Mrs. Nimo. Ay, di kanta-kanta ro. Duas merkado ba? Inindag amahong. Lami kinangamahong oy. Lami kinangamahong sa mga asawa. Ha? Ako sawa. Katilaw na de ka, pa. Tilaw yun yung amahong sa kusawa ba eh. Mo bitaw. Murag dayok. Oh. Sige bay, arin na lang ko. Sige bay. Asa mo na yung duty ro ni ba? Naglakaw naman lagi ka. Naanak ko masaya sa menteryo. Menteryo mo ba? Oo, bay, menteryo. Tunya wa kay mga nahibod nga diya sa menteryo. Ka, naghana bay. Ha? Mga patay? Mga buhi. Usa! Ay, ningawa din sa menteryo eh. Pabaliw niya ko small eh. Mag-robing na ko rin sa menteryo. Uy, Toy! Oh, bay. Ako ni. Niyam ka rin sa menteryo. Okay, nang hunting ko. Kung siya hunting boy. Na mo kay daghang sinisini din ni Souls Binterio. Ay, karon tingali niya mingaw na. Doon na yun. Daghang kayo magdinugbukay buho din ni Souls Binterio ba? Mao. Alapay lang on sa oras ni. Tagsa taga-butilya fighter wine ba? Ay, ikali inuman na ba kay dukaw niya ko. Guardiar ba ko? Ba sa no? Balak to. Karang unsa to? Unsa man bay? Mabayag laki. Nanood. Mao na ni bay. Sinisini na ni. Unya bay? Mananaw ta. Free man. Na bay. Naman, sugo na. Lutasin ni Halak eh. Puli-puli magbabaw. Ikini. Wider man iha. Unsa wider bay? Puli-puli gud kanang babaw ubos babaw. Duta sa tanawon. Uy, thrilling man day kani mamuso ta bay no. Tanawan babay. Taditan Wow. Q-Ox maglubot may Nani Q-Ox. Nga ba ito? Pagas ka. Ngano ka bay? Sipil lang mo na ako kasawa. Pinalang ko bay. Uwaw ko na. Unya, imong asawa bay? Dugo-dugoon ko ni bay. Kalma, ayaw mo sampay na bay. Balik sa kanya espresohan. Nauwaw ko bay. Nauwaw ko. Masa may nawawa ni mo? Nganong akong gili akong asawa. Ay, ano na nga, ikaw sa tong laki. Usapwe! Og diha na sa ilaing gabi nagdamgorsap ko. Natinuod man gyapon. Saan sa imong dam ko, Voltaire? Kuan ring makadawat ron taog 5 ka kilong bugas gikan kang rejuman. Maayo ta. Kaya wala nagitaon ta ibugas. Ayo! Karing. Ayo! Nay nangig mayo. Ayo! Balibari, uy. Mga tingali nagpinaskuhan, balibari. Tanawa ako nagkinsa na susiha. Ayo! Mayo, uy! Oh, say ato, oy. Ako si Rajuman. Ngatag ko og tagima ka kilong bugas. Karing. Natinuod jud ako danggo. Bisag wa mo maminaw sa among istasyon, tagan tagyapon mo og tagin mga kakilong bugas o balbakuwa sa ilang bayol, balog, kabalyero. Karing. Natinuod jud ako danggo. Kuyawa ko di mugdamon ko, Voltaire. Dili impossible dream, di ay. Buwa nga oy. Natinuod magid ako danggo. Karing! Unsa naman sa Voltaire, ha? Dahil sa kinaindam ko nga natinuoy. Good news, Karing. Good news. Unsay good news? Di na minteriyo ang akong assignment. Uy, ha? Asa man di ay? Murag residensya na. Ay may noon. Asa man kahana? Wa pa ko masayod basta dili na sa minteriyo. Ay may noon, Voltaire. Uy, may untag mall. Basta kasa lang. Basta dili minteriyo. Nahala, uy, klaruhan na. Lain sa nila kong damgo na tinuod. Nga ibalhin ko assignment. Maayo untag adlaw ng imong duty, Voltaire. Manang di gabi Wala kay mahimo, uy, magduka naman ka. Mabitaw sa day. May antag broad delight. Sige, pagsusi. Asa imong assignment, Voltaire? Sa residensya ni Mr. Fausto. Dato tingali na sa. Siguro kay nagkuha mag-security guard. Maayo unta og adlaw ang imong duty. Murag gabi mangyapon.
Ay, mao ba? Pero, okay lang po gabi eh. Kay, di naman sementeryo. Residensya naman. Pero ang ako mo kung nabantayan ni mo, Voltaire, na hinatugon kaayo ka. Doon ako'y buhaton para di ko magduka. Nag-jotin ako. Unsa man. Kinalang na doon ako cellphone. Magduwa-duwa lang kong monster soma. Na, tingali na hinuog ka ng kuan makaduka, hinuunag maayo ni mo. Inom na tayo kong lakto papi eh. Para di ko dukaon ba? Sige, bahala ko Basta duty gani kagabi ayaw gitaw katog, ha? Minanok lang ka rin, minanok. Bisag initik pa, ayaw gitaw maluoy ka trabaho na nimo. Sirino kagod, gwardya, mga ayaw itaon pagkatog. Ang saan kay buhaton ako, no? Nga di ko magkatog? Kanta-kanta lang. Ay, gusto, kanta lang ko. High on the long lake, Mura masag sounds of music. Sir, reporting for duty. Ikaw ba, ha? Ikaw ba? Unsay ako, sir? Ikaw ba ang patay sa pare sa kuluban? Hindi, sir, oy. Sir, dawatan niya. Ay, ikaw na yung ipada sa inyong agency nga si Q. Oo, sir. Nasayod ka ba nga night duty ka? Yes, sir. Yun na, kanang dili ka ba ingatogon? Og duty ko, sir. Magmatadyo ko. Tigalig, makatugog ka o mag-duty ka, ha? You know, sir, matug, kaya matika, tao pa ka. Pero, kayo mo may trabaho ko, sir, di ko makatug. Tiga supo sa nila. Good. Mao ka na akong ipangita sa usa ka security guard. Pero, sir, nganong magbutang ka mag-security guard, sir? Kusugin kawat din sa inyo? Oo, man. Pero mayam gyud nang managana lang gud ta kay wa tabi ba sa panahon ba. Imo ding message, sir. Tuwas gawas. Masudla lang, sir. Gawas ba sa laing nasod gud? Sorry, sir. What I mean, maguga, nagtuko ng gawas koral. Kunsiho. Nala. Karong gabi ha, magsugod na ka. Makasugod ka na. Kining kanang mag-duty na ko, sir. Na libre snack. Na libre nga MR coffee. Mo sa dede mo gigamit, sir. Ako'y apela na may tamakapit ka na. Pidya. Ay, sunod naman lago ko. Bili, peksi-peksi ya tagamay ninyo ha. Ay, kabala ka, sir. Karong gabi ha, magsugod na ka. Yes, sir. Kanang imong armas. Nanay bala. Niya, sir, oy. Good, karong gabi. Gwardiya ka na. Yes, sir. O pagkagabi na, nangandam na ko sa kong bagong assignment sa bahay ni Mr. Fausto. Naningkamot yun ko. Happy tarabang Pasko. Kreng, ato na ko ha? Imong armas, tiyalig malimtan nimo. Limtan boy. Duha ko ng armas ako. Mabuto o di mabuto. Amaw ka man kid. Uy, Voltaire. Nahibaw kang night duty ka, ha? Oo, nahibaw man. Tiyalig matug ka, ha? Dili. Togo na di lagi. Pero ug magduka gani ka, Katakanta lang ko para di ko magduka. kana, very good. Mao ginay buhata. Pabilibag gid ang imong bag-ong amo ha kay dedicated ka na lang. Ma-feel niya nga dedicated ka sa imong trabaho kasabot ka. Lagi ka rin. Sige, ato na ko. Ingat. Mingawa na tunga ng gabi nagduka ko na. Pero pag ginako nga di ko makatog. Nagduka na yun ko. Pag mupiyong na gina kong mata. Mupiyong na. Gusto katakanta lang ko. Gilambos, gipaksag kasaw. Carry, lori, gipaksag, gilamba, gibunal, gipaksag ako. Di gid mada. Mupiyong gid ako mata. Mupiyong gid. Good morning, sir. Hey, good morning. Lumalakaw di ka, sir? Namo ko TL. Oo. Larga ko para sa Bagyo kay hindi ko kitambungan nga convention. Bagyo, sir? Mag-aeroplano lang ka, sir? Paigon sa Manila, aeroplano ko. Pero para Bagyo, magbus na ko kay lisod taas lahi man. Sir, kuan ba, sir? Kining narinig mo to ka og dili, ha? Basta kuan ba, sir? Basta nagdamguhon ko, sir. O ako damguhon ko pagkatao, sir. Og kadaghanan sa kong damgo, sir. Matinuod yun na. Maupo ka naman. Unsa man di mong daong ko gabi eh? Nagdamgo ko, sir.
nga ang bus kay mong sakyan paingon sa Bagyo naog sa bungaw. Sa? Narani mo buto ka sir o dili ba? Basta kadaghanan ko dam ko sir na tinuod yun na. Salamat, Bulter. Oh. Managana lang sad ko. Di na lang ko mudayog larga eh. Basta mo na kundam ko gabi sir. Og darani mo buto ka o dili ba? Di na lang ko mudayon oy. Kring, anong kang gipatawag mo ko ni Mr. Fausto, no? Ay, hatagan tayo kag pinaskuhan, Voltaire. Ato ka lang. Ay, kuyog ta ka rin. Ikaw na lang, uy. Ngano ka, no? May hapon, sir. Bulter. Nga po, sad. Purbida, Bulter. Ka nang tungod di mo ba? Naluwas ako kinabuhi. Ha? Ngano mo rin, sir? Natinuhod ang imong damgo. Gipla sa TV karong hapon nga usa ka bus paingon sa Bagyo, nahug sa bungaw paingon sa Bagyo. Tinuod ka, sir? Hindi tinuod ang imong damgo na biliba gid ako nimo eh. Og dili patungod nimo no, patay na tako. Pero sir, pero sir, tak-tak na kasi mo trabaho. ha? Patak-tak na ka na ko sa kumpanya. Nga naman, sir. Nakaluwas man ko di mo. Tungod kay ikaw na security guard nga duty o gabi nga matog. Sir. Dili ka kasaligan nga pag secure. Duty ka gabi pero matog ba ka? Ipatak-tak na tikas kumpanya. Pero sir, ugo pa sa ko, patay ka na unta, sir. Kunya anong natog, basad ka, security man ka. Duty man ka. Ngano man, be? Nahubo ko ni tablas buang, sir. Wala laro, ani. Wagi, laro. Kamu kuno'y hukuman, be? Angay akong pagkasadon nga nakaluwas mo kong kinabuhi. Kaya gupas ako magkatuog, patay na sa unta, sir. Angay unta siya magpasalamat ako nga nakatuog ko kay nagdamgo ko nga na tinuod. Sa manong kaboy pasultihon, Voltaire. Mayan Pasko diya. Kanto ko tapusan itong kita dire, murag na akong istoryahan na nadamgo lagi ko og tubig. Mo na itong problema ro ba, damgo. Nagdamgo ko og tubig. Nagdamgo ko og tubig ni anak ko nga kanang ni kuyo ko sa security guard kay wala ba may tubig. Dili. Fan ka na sa security. Nabiyaan ko no. Minaw tingin siya ay. Nabiyaan ko no akong bag. Kanto ko no among murag beach ba niya. Daghan ko no dili ko nato ga puwi ko nga. Nuwan akong baga dinhira man to di putol kuyo ko sa gwardiya. Paglabang ko no sa gwardiya kato ding pangpang doon na dito kalang nataga krito ko. Uy ang gwardiya na pati kapakapa no tubig pero tinaw. Putol nga hisgot ko kisa kay mamatay no. Namatian jud ni sa pikas nga parente og sa pikas dungadungan jud pero natural death kay tinaw man kay tubig ako damgo. Tinaw. Kana mura na tinuod sa imong damgo nga daw na dili mo nato bam. Kay pagadto na to sila Padre Josue, ang mga bat di adto mas buki. Ato to. Kato grabe to. Kung nanginhas ka? Nanginhas ka. Asa sila Priscilla? Asa sila Priscilla? Sila mga Goliath, sila Alex, Tutuan, nanginas dito. Kumuapas ko, huwag ko kaabot sa baybayon. Nanginhas ka ko to. Ang mga bat, sugat sa bakilid. Ipalingot. Bata, ginan. Batuli. Batuli. Pero ngayon kinasulan nga gilungag, puro magkinasul. Ay, dagko na ikagmay. Ilang Padre Josue mo to? Nga nung ang pagkaluto, nahimo mang bato ang usa, di ba? Ay, bato to daan. Wala mo ka klaro. Puro kinasul man lang gilungag, pag humanayo sa bato. Doon na lagi talito na appeal. Kana sulutan na nakuha sa batuli, no? Batuli. Batuli. Bato yung isugat, Bambila. Bambila, alas 8 gabi. Batuli. Nagkakakuha ito ba? Kung dinalo ko mula ko sa dagat. Kanya ni sugat. Ano ba? Nahala. Sige, mo na yan, damgo. Damgo ni Bam. Bam, pag damgo. Security ni siya. Niya, natuog. Yung amo, mularga sa Manila, as Bagyo. Yang kinaelag-larga sir, kaya nagdamgo ko nga ng sakyan mong bus. Mahogs bungom. Natagak. Awasan mularga yung amo. Nagkaroon na tinon, na-plus TV nga. Doon ay bus na hagbong. Dito sa Bagyo. Yung amo, nagpasalamat niya, pero giper out siya. Nga naman. Kay Karigwardyang natuog. As ka pa ita. Kana ba yung gwardiya mo to? Giper out siya. Okay. Bala na itong damgo ni mo. May gisulti no nga wakam ko. Pero... Nasa konsiderasyon no yung amo? Mura-mura din sa itabo katong diha sa Bible kato si Daniel Batuman. Daniel, the dreamer.
No, kanang Joseph. Joseph December. Oo. Joseph nga magdamgo siya, pinireso mo to siya niya. Hangtod nga naghimo na kita gani sa dakong ranggo sa hari, tungod kay mga damgo matinuod man. Na yung hari, nadi may madagkan din binilanggo, may ipadadire kay ako ipahusay. Damgo ko muni siya nga. Moabot ang dakong gutom. Nga tinuod man. Umuto nga si Joseph, gihimo siyang gobernador. O siya tinugyanan. Ang tariyo mga igso ni anak kay magpalit o bugas, wala siya magpaila. Wala makaila. Pero yan, gipasaylo yung mga igsoon. Mao. Ang kani, huwag yung mapasaylo sa amo. Pero out good. Pero okay na ko. Dako bitong tabang. Kaya mo na patungod siya, damgo, madayon Wala siya. siya konsiderasyon. Daray. Dagang may security mo to. Kapoy sa kay taon siya ng security. Uy, pagkatulog sa ginagmay. Daghan Uy, tinuod na ti Pres kay mga diyan na to mga alas 2 kadlawon mga to. dili mo sabot sa kayo. Kay magduka biya king tinuod. tao. No? Magduka man ganit ang musimba malingkod Oo. balay pa na sa Ginoo makatuog ka ita. Oo, kana mga tiguan na makatuog na gina. Sa man sa kay og jeep. Sila kuno ba? Kana mo sa kay jeep. Maayo ka. Hangin man. Ano ka? Dagan ko mo saylo. Ako. Nagikuhit ko isa. Nang sige na ibo. Ang ako magkuha ka ti Pres kay babaw ra nga mo Ni sakay siyang sakay Mandawi. Ang iya na ba sa babaw ra? Ibabaw ra. What's kay baw? Ibabaw Mandawi. Mandawi, ibabaw basak. Allah. Sakay siya. Nakatuman siya. Dito siya. Mandawi. Mandawi na. Pagpata niya. Usap ni Japita. Sinang tiya ba? Asawang Victor. Nunday. Kana Oo. jud magkatuog ka ako kasakay og jeep. Nakatuog ko pag mata nako imol na. Di Oo. ba? Na atam ko manaog, naog na. Di sa ko kanaog. Sige ko naog ko. May kanila ka mata ko. Ano ko wa ko kaplitit. Di sila ko naog. Hala suri kayo. Makatug yung ka. Suri kayo. Kaya ko gali kaplitit. Dili na to naman to na sa bita ka Dili mo to. makalimot ah. Kay nga no, anak man ko kalit man pagmata na ko, naog, hala imo naman eh. Mamaya ako kanagang ako bularga na di, masaylo na po. May kay nag-disco si Priscilla ani kadaghan jud ko nahitabo nga wa ko nakatuog ha pero di ko makapritikan bitaw sa na Malimot ka. Oo, tinuod na, malimot ka. Ang ako pag basig ang driver na kailan nato usam si Pero uban tali di ka, amot makaila pa kada sila nga wata mamliti. Ang uban nili at Well, Pres. huwag kong doktor. Ongway kung Di doktor. kaila no. Lisod. Kaya ganggo kay puno, no. Oh, kanan sa driver na natin Pres. Adi sir. pero katong pasahero nga tapad ato babaylan nalipay biyang nakatuog yang tapad Ano naman? iamar ko ang cellphone Katong si Ate Pres. Ayaw. Sige. Hala. kanang Wala lang. Iluan na tao sir. Oy. bitaw og ikaw sad basta tinog ipapawag ka basin og nabitoy penaltihon nga dunay more doors nga mo open para sa another nga job. Total di man ningil Sa ato pa, kung dunay ganghaan nga ni sira, Oo. dunay bintana Dunay mo nga ni able. abli para nimo. Ayaw lang bintana. Putahan lang Putahan gyapon. gyapon. Kay Kung kita mga babae. Backdoor or Indoor. indoor. Kaya kita mga babae kung aging bintana, lagi tatabanan. Tabanon. Di na lang sige. Sige. Ano lang, kuhan, Volter, no? Tayo rin, katuog yun. Trabaho na nimo. Salamat sa pagpadangat tong tulumanon. Kuna ko ang puzzle.